Kaila po taog yogo. Katong na may yogo nga binisa in English, katong gamit to sa kabaw, bakaha, di as pagdaro. Yogo. Pero pwede po nato in Englishon, you go. Which is very much related to atong pagtulunan ni ato ang Ebanghelyo karong hapuna. Unsa ba ang yogo nga ipapasan sa atong Ginoong Kristo sa matag usa kanato? Unsa kaha ang kahulugan niini alang kanato? The Jewish people used the image of a yoke to express their submission to God. They spoke of the yoke of the law, the yoke of the commandments, the yoke of the kingdom, the yoke of God. Migon sa Jesus, gaan ang yugo nga ipapasaan ko kaninyo. O gidapit kita ni Jesus sa pagsangon sa iyang yugo ug mosunod kaniya. Kay siyam malumo ug mapausanon ug sigurado gayud nga kita makapahulay. Ang iyang yugo, dili ang ato ang yugo. Kay kung ang iyang yugo may atong pasanon, ato isangon, sigurado gayud nga doon na kitay padulngan ug dunay bunga, maayo ug nindot nga bunga atong pagpasan sa yugo sa atong Ginoong Kristo. Kay kung ang atong yugo, atong pasanon, padulong ginas katapol, kakapoy, walay gana, dili makalahutay, nabaw, walay bunga, walay padulngan. Sa tawhanon o kalibutanon nga panglantaw o pagsabot, ang yugo hulagway sa mga kaakuhan, responsibilidad, ban sa paghago, kakapoy, uban pa nga daw kung dili manggani, babag, mahimong kaatbang sa tawhanon nga tinguha sa kaharuhay, kasayon, kagaan, o kalipay sa kinabuhi. Adunay istorya sa usa ka maestro nga nakabantay siya sa iyang estudyante nga matag adlaw nagkarga sa iya ang manghud nga adunay disabilities. Dili makalakaw, dili makalihok sa iyang kamot, hungitan kung mukaon o wala ay laing magatiman. Kadugayan ang mao maestro nakabantay sa iyang estudyante. Iyang giingnan, dili ba na siya bugat? Kada adlaw man nimo gidala-dala, kada adlaw nimo gikarga, kapoy manggina, dili man gid ka makapahulay. I believe and I think you know the answer and response of the student. Sir, he ain't heavy. He's my brother. The burden is too heavy when it's given in love and carried in love. Kung ang atong gipasan, atong trabaho, atong mga buluhaton, atong mga responsibilidad, dili lang inubanan sa gugma, kundi gibuhat diha tungod ug alang sa gugma. Dili gyud kini mabugat, kundi mahimonggaan. Kung atong isangon o ikarga sa atong kinabuhi ang yugo ni Jesus, uban sa pagsalig o pagtuo kaniya, siya usab uban kanato magpasan sa atong mga palasanon o maghatag kanato sa kusog o kadasig sa pagsubay sa iyang dalan, labi na sa dalan sa gugma, kalipay o kaluwasan. Nasayod kita sa tinuod nga kalipay diha sa pagpahiluna o pagpakiguban sa kinabuhi diha sa atong Ginoong Kristo. Nining panahon sa Adbyento, gidasig kita sa pagsubay sa dalan sa kinabuhi uban sa pagpasan sa yugo ni Kristo. Ang yugo alang sa gingharian sa Dios, ang harianon ug halangdon nga kamanduan ug giya sa atong kinabuhi, magpalingkawas kanato sa kabug-at sa sala ug pagkahimulag kaniya. Diha lamang sa atong Ginoong Kristo mahimunggaan ang atong mga palasunon
tungod sa sala ug sa pagkawalay pagsalig ug paglaom. Gitandi ni Jesus ang yugo sa sala ug walay paglaom ngadto sa yugo sa kahimayaan, kagawasan ug kalipay diha sa pagkinabuhi uban kaniya. Ang yugo din ang atong Ginoong Kristo nagpasalig nga atong pas-anon nga sa tinuoray maghatag kanato sa kusog ug kagawasan sa pagkinabuhi diha sa tinuod nga gugma, kalinaw ug kalipay isip mga anak alang sa iyang gingharian. Musalig kita sa gugma sa Dios o sa kamatuoran ngayong gitudlo sa atong kinabuhi ug pagtahan ngadto sa iyang kabubuton aron mugaan ang atong kinabuhi ilabi na sa sunod nga kalibutan. Hinaut ponta.